What's up mga kahabi, maayong buntag. Nako diri karon sa Pinikitan, aron bisitahon ako ilado nga legends sa isda kaniadto. Nga gafocus karon sa paghimo sa mga tangke, aquariums ug mga filters. Nakita nako ang filter nga lubog sa permi. Tapos ang mga hugaw nga gikan sa ubos sa aquarium gakataban sa tuyok-tuyok kay yapon ang balik sa hugaw. Magpa-advise ko sa iya kung unsay angay sa akong filter. So, sit back and enjoy and mag-learn ta og dungan mga kahabi. Karon, ako ni siyang usabon kay dili ni siya mao ang sistema sa filtration. Baliktad ni siya nga style. Ang usabon nato ani tanan kani iyang mga division kay ang primero magud pagsulod sa iyang pump kani siya nga stage nga ang flow sa tubig pasaka then paubos then pasaka paubos ang pasabot ana ang imong hugaw muuyon sa imong flow sa imong tubig balyon nato nga ang iyang flow muagto sa ilalom then pasaka tungod kay ang tae sa isda dunay kabugaton ang iyang kabugaton mao to magpabilin sa ilalom then ang katong hugaw nga di nato makita nga makakos og cloudy sa imong tubig dito na ang beneficial bacteria iyang kaunon. So ikaduha nga stage, dito na pod magculture ang another bacteria. Ang ikatulong nga stage, diha na pod ang another bacteria kay tulo ka nitrogenous bacteria nga mukuan sa atong filtration. Naay galakaw-lakaw nga bacteria, napoy bacteria nga dili gusto magpakita sa adlaw, hayag og napoy bacteria nga ga free swimming sa imong aquarium mao to say magpa-clear sa imong tubig. So nay akong kaugalingon nga gitawag nila og bio pebbles. Kana siya nga bato gi-collect na siya sa bukana. Wala na siya gi-collect sa dagat, wala na siya gi-collect sa suba. Bukana na siya kay tungod kay ang bukana gagawa sulod ang tubig. Ang fresh water, nay bacteria sa fresh water mamatay sa dagat. Ang bacteria sa dagat mamatay sa fresh water. So neutral na siya nga bato. Muna siya gitawag og bio pebbles. So, what's up mga kahabi? So, karon nakita ninyo na humanagid ang atong top filter. So, sir, pwede ba na ako mahibawaan unsay purpose sa kada chamber? O, pwede i-explain sa amo kung unsay concept sa imong filter? Anyway, shout out kang Christian Ong nibisita gid diri sa Cagayan para mukuha og isda sa ako. So, shout out sa imo da, brother. Unta brother, good luck sa imong pag-grooming sa imong isda. So, balik ta karon, i-explain karon ni Sir yung ang mechanics or ang concept sa iyang top filter. Sige sir. Salamat, bye. Ang akong concept ani, mo ni siyang first stage, second stage, third stage, fourth stage, then drop na lang din sa tubig. Kani siya, mo ni siya ang atong free filter. Gitawag ni siya og flows or fiber fill basta anything daghan mi tawag ani so kani siya mo ni siya mukuha sa kining dagko nga tae sa atong goldfish sa ilalom ani naa say ibutangan ko ni siya plate nga glass ang gyapon nya naa say tuko para dunay free flow sa tubig ang atong tubig ani diri sa tunga i-drop nato. So di man makalaos ito ang tae kay tungod sa atong plate nato. So masala gyapon siya sa atong fiber fill. So karon ang tendency katong mga tae nga dagko mahilis man to sa flow sa atong tubig. Mupadulong diri sa ilalom.
sa atong bayo pebbles. Na sa dire, tungod kay doon na sa kabugaton, magpabilin sa dire sa ilalom. Ang katuday mulutaw, maanod nga hugaw, mupahingon dire sa atong bayo pebbles. Kaning kato siya, moto siya ang pagkaon sa atong beneficial bacteria nga after 2 to 4 hours na siya beneficial bacteria pag nanay tubig. Pag abot dire ang bacteria nato na may tae, iyan na pong iluwa dire sa atong second stage. Nanapod siya dire, inanig yapon ang resulta, ilalom yapon din pasaka. Another bacteria na po ang naa dire. Sunod, maog yapon ang concept. Pero kani siya mag-free swimming na siya ang bacteria ani dire. Laos-laos na ang bacteria ani, mugawas, musulod, mugawas, sulod, paingon sa atong syutang. Kato siya nga bacteria, malibang yapon to siya, dire na nayon makuha dire. Kani siya nga, dili na ni siya mahilabtan na to. Musangit na siya dia, magkuyog po, uban na po na siya sa mineral sa atong tubig. Pilit ang mga minerals katong para ng chloromines, katong mga puti-puti sa atong glass, bauna na siya. Paghulog niya dito sa atong aquarium, limpyo na din kaya na siya ang kuan. Ang atong syutang, clear water na siya. Di naging na siya metabo nga dun ay cloudy nga tubig. Inana ang akong concept. Ang mga disadvantage ani, ang atong biological pebbles, gakulturan o bad bacteria. Kana kung dili ka frequent maglimpyo aning imong pre-filter. Bad bacteria tungod kay ang imong good bacteria gapatyon na sa ammonia. Kani may makakos o ammonia, kaning pre-filter na to. Mamatay atong beneficial bacteria kung dili limpyohan na to ang pre-filter. Kinanglan i-stable good na to ang beneficial bacteria dire. Pag bad bacteria na, ang atong absent na ang atong good bacteria. Motong mga matay, mag-decay din ang atong biopebbles. So on, ang support, maurigapon ang resulta. Mga matay, gapon ang atong beneficial bacteria. Kaya nagsugod man tas ammonia, wala tayong maintenance. So nagit tayong maintenance, limpyo ta, weekly, kanira. Kaning tulo, kaning pebbles, pwede na ni every 6 months or 1 year. Ay, ano ito limpyohan? 5 feet na ko ng aquarium. Oh. Unsay, kapila man ko maglimpyo na? Actually, ang advice good is 10% per week. 10% per week. Mag-partial change water ka, at the same time, kaning pre-filter, imo pala siyang gintiwan. Yan na siya. So, kung doon ay mag-outbreak ng bacteria, like white spot, anchor worm, argulus, sa panayuban, ostia, costia, may nana. Ang pinakadabis imong buhaton nimo, tambalan nimo imong filter. Kaya naara na sila diya sa imong filter, nagsangit. So, na-overdose nimo ang imong filter. Pero, mudagan man na antun mag-distribute sa imong aquarium. So, ang pasabot, na-overdose nimo ang imong filtration, patay tanan bakterya. Inana ang akong concept sa akong sanitation. Usapod, para dili mo kuan ang inyong bakterya ninyo, dili mo kuan sa inyong tangke, katong imong sibot, ibitay gito pag humani mo gamit. Ibitay ipauga panghinan. Muna ko advice. Mga kahabi, another learning sa concept ni Sir Yoyong, ang sanitation niya is naragid sa filter. And ang paggamit na to sa itong sibot, dapat nakahanggid after na to gamiton para ma-expose sa hangin, patay ang bakterya. So another learning na bud. So sir, previously, gigamit na ako ani sa wala pa nato ni na overhaul. Nagamit ko dere og mga foam, dere talaba, dere ceramic rings. So, paki-explain sa ako anong totally giusab gina to ang atong arrangement sa atong filter. Lubog imong aquarium ano, dunay bubbles nga dili mo buto. So, ang pasabot ana ang imong tubig, bisag wala na ko nakita ang imong tubig cloudy gina siya. Ang pasabot ana daghan kayo organic nga nasagol sa tubig nga dili nimo makita. Imong gipasagdan, motong magbubble siya, pag bubbles di na mo buto, motong maghimog milky. Mao na siya ang maka number one nga maka-promote sa imong nitrate. Mahimo po din ang imong isda mahulog og nitrate poisoning, ammonia poisoning. Tungod ana, so dili bad to sa filtration kay inani. Foam man ang iyang gibutang diri. Ang foam dili gina siya gagunit og beneficial bacteria. Dili gina patyon gina kay galos-lahos na siya ang
ang ammonia, ang imong mga tae, ang mga kadike maglaos-laos lang. Walay mo pugong kay walay surface area ang foam. So, ang ikaduha, talaba maayang gigamit. Ang talaba is asa gikan ang talaba, gikan sa dagat, wala sa freshwater. Walay talaba sa suba. Ang talaba nag-compost na siya og coralites, calcium, iodine. Kung imong sutaon sa marine, ang talaba, ibutang nimo sa tubig na marine na tubig, 100% clear water siya. Kaya nga no, ang iyang mineral sa dagat, daghan kay mineral sa dagat, i-attract sa imong talaba nga shell. Moto siya mutinaw. Pero kung, when it comes sa fresh water, unsa may iyang i-attract na wala man sa minerals. Ang minerals, dili pud mao, dili man calcium, dili chloramine. Lahi man ang mineral sa tubig. Ang mineral sa tubig is lime run. Lime, chloramines. So, ang talaba, dili gyud pwede sa fresh water. Ang talaba, use gyud siya sa marine aquarium para mo-maintain sa imong water chemistry, which is pH. Ang pH sa marine is 8. Moro to siya mo-maintain ang talaba. Muna, ako po, gamintin po ko ginana ang akuan. Basta marine, lagi ko 100% na ay talaba. Pero fresh water, di ko magamit. Mugamit ko sa akong experience biofables. Pero nanamay daghan karon mga substrate. Nanay ceramic ring, matrix, denitrate, pumice, labarak. Pwede na ninyo gamiton ani nga concept. Basta lang obserbahan lang ninyo, stay clear gyapon ninyong tubig. Pareha ra gyapon ang prinsipyo ani. Nagamit ko biofables tungod sa beneficiara ang surface area nga puy-anan sa atong good bacteria, dako kayo. Kontra magamit ang pumice, matrix, or unsa, pareha na sila function tanan. Pero biofables, gapon ko kay dako kay surface area. So, ang talaba, sir, dili siya advisable sa freshwater, ang mga isda. Unsa may epekto sa talaba, sir, kung magbutang tag talaba sa tong filter niya, mga sama sa ako, goldfish akong ginabuhi, unsa may epekto sa goldfish, ana? Ang talaba, mangod, o kung igamit nimo sa freshwater, magsaka ang imong water chemistry like nitrate. Magsaka ang dili man suitable sa imong goldfish nga magsaka ang imong nitrate kay mukos man na siya poisoning. Mao na siya magcloudy ang mata sa imong goldfish. Kung nasa fresh water magkahilis-hilis na siya. Kay ngano magmix na siya sa fresh water. So ang pasabot musaka imong pH, musaka imong nitrate, musaka imong nitrite. Mugina, useless good ang talaba sa fresh water. Nauna siya hinungdon sa mga sakit-sakit. Basta, dili mao ang water perimeter. Importante good nga naaligid ta sa insakto nga water perimeter. Ang water perimeter sa goldfish is 6.5 up to 8. One tip po, ang ako pong advice sa goldfish, kinanglan, magbutang good mug asin sa inyong tangke. Ang equivalent sa asin is 1 tablespoon per gallon of water. At least, kabalo naman tingali mo, pila ka galon ninyong aquarium. So, mauro po na siya ang maintenance. Mag-change water mo 10%, pila 10% sa imong kutsara, mauro po ito may idugang rapod. Nana, dili kay, nagdugang ka karon 50 ka kutsara, kay 50 galon sa imong aquarium. Nag-change water ka, madugang na po kag 50 ka, kuhandi. Parat na kayo mong kuhandi, mura na tayo magtinula atong goldfish. So, sa ito pa sir, na ako'y 5 feet nga aquarium, kanipo dahil akong filter. Kibali kung mag-change water ko o 10% sa akong 5 feet, katong 10%, yung tahon ako to, murin to eh. 10% sa 50? Oh. Na pulo ra? Pulo ra, so oh. Pulo ka. Ah, pulo ra, pagkasin. So, oh, may idula. I-maintain lang yun ang kwan. Ang protect, ang asin, ang purpose gid sa asin is maugin na siya ang neutralizer sa ammonia o sa nitrate. Maugin na siya ang purpose. Mga kabe, ang akong trabaho is puro aquarium lang yun. So, tungod kay mauro na akong trabaho, nag-design ko sa akong kaugalingon nga filter. Mao ni siya nga design. Kaning mga biofables among ginet para paglimpyo nimo, dali ra kayo nimo kwaon. Sausaw lang nimo din ibalik. Gamintain ko mga aquarium, gasimbol ko og dagko nga aquarium, gasimbol ko. Bisag unsa nga design. Bisag unsa basulod sa inyong ulo. Akong buhaton na trabahoon ta na. Bisag unsa, bisag mahimog table, mahimog bisag balay porma o balay, maghimo ta. Kaya ta na buhaton kay mo gyud na akong trabaho. Mo wala koy line kay istorya, mao na then
puhon-puhon na may project ni Sir Ryan, bago na po nga concept sa aquarium. Dili ni siya nga ordinary nga aquarium. Ma-amaze good mo. So mga kahabi, naanat ka ron diri sa balay. So nakita niyo akong aquarium nga lubog gigi siya. Napakorek na nato ni Sir Yoyong. Ingon siya, 2 to 4 hours, mutinaw na daw ang tubig. So tanaw na to, kung tinuod ba yun yung gisulti. So pakitunta mo sa pagplastar sa akong filter. Muna siya ang gikorek ka ganina. So nasa gamay nga lingin para diri mahulog ang atong tubig. Muna ato substrate, same lang, diri sa chamber number 2, number 3, and number 4. So ibutangan lang na akong jap mat diri para additional siyang mo filter gid sa hugaw. Ceramic rings, kung inyong taanahon nung ayo, medyo lubog gid akong tubig, di ba? Kita ninyo nga panglutaw na ang mga hugaw. So nagan kay hugaw. Tapos napagid to diri itong mga bubbles nga dili gakabuak. Mani akong giingon nga isa sa akong problema na yung mga bubbles ang tubig. So according ni Sir Yoyong, ma-fix ni, mawala ni siya gamit ang iyang filter. So let's wait and hulatan na to kung sa epekto sa filter. So mga kahabi, time check, alauna sa kadlaon, ganin na lubog pa. So karon after 2 hours, kita ninyo tinaw gigi siya. Bisag ipang claim ni Sir Yoyong after 2 hours mutinaw ang tubig, mo stable ang tubig. Ganin yung nakita karon nga tinaw lagi siya. Eh nakita ninyo ako mga isda, okay na kayo sila. Tsada ilang movement, tsada ang ilang paminaw. So graceful ilang paglangoy. Subot pa sabot, healthy ang tubig. Salute Sir Yoyong, sir. Okay kayo. So expected sir nga magpahimo na pud ko sa imo tug setup. So guys, see you in the next video. Peace.